Agriculture Office Conpagro sa mga kalihukan aron sa pagpaabot sa mga batakang serbisyo ngadto sa mga mag-uuma sa lalawigan sa Misamis Oriental. Kini ang giyang gipahibalo ni Pagro Head Apollo Pacamalan nga karong simanaha ang buhatan mag-apod-apod na sab sa tilapia ug bangos feeds, fingerlings, corn seeds ngadto sa lungsod sa Claveria padulong sa syudad sa Hinguog. Aktibo usab ang buhatan duyog sa iyang mga kawani sa pagpahigay ng rapid survey aron masuta kung unsang lungsod ang nanginahanglan sa mga materialis nga mao'y makasuporta sa mga mag-uuma. So ang mahitabo, the market share, farmers share, provincial government will mediate through the marketing contract para nga ang mo-ensure sa ilang supply sa provincial government, the provincial government will be looking at small farmers who are supporting with the standards. Sa pagsagop sab sa new normal, gipahingos gani Pagro Head Pacamalan ang digitizing information system. Kunhain giaghat niini nga klase nga paghatag sa impormasyon nga ipaagi sa virtual. Ako si Lambo Ethel Ipanag, alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.